idol. Dito ka video na nida. Yung area pinatuyok man. Pinatuyok yung mga area. So, mga idol. Mga idol, nagagkontra. Nagagkontra, dana. Ay, paritrikot. Hey! Pwede mo magkari ano? Uyok mo po ng aprega o ganawa. Igahan na yung derdapita o muramag mga sobra na po ka dong. Gamay ra mo ba? Ganito yung tanggamit ko din. At kung gusto nilang Samuel o sikoan nga sila rin ako naman. Tuwa ko na nagat ba? Good morning Sana all. mga idol. Diyan na po mga idol. Oh. Tinutag view mga idol. Ilang katagak. Puna to dito. Atong mo siya area. Sugat ko na ang Jackpot. Patay na jackpotay. Akin say dagagrasya. Ada para bibinda. na adin he. Ganda yang kapita. Ha? Nagat. Kapanagat na de. Jokti. Di anong ko pagkuan niya? Si story mo ba yun? Hindi na. Yan karon mga idol.
mo nagatay diri. Lang yung nyao sa karabin. Mga idol, sino pa gamong pukot mga idol? Ito yung video na ni pukot ra. Hindi ba ka nakakilaw na ni? Doon daw isa sa busak. Oo. Hindi pa ako kuha mga idol ng mga yaos. Caraballas Town, Salay Ginto. Ay, mahigpit. Mga idol, danay mga ginagmay mga idol. Ako ay nagahi na. Banday na ni mo na ni. Bro, baday. Basta gamay kita sa pus. Pus, nangarong nababaw. Ato ang manay mong gihawiran. Mga beres pus. Ay, nahawiri ka ato ana. Ika ato ah. Kini pinaghawiran naman ka. Kanay lang. Balik pus. Kanay lang ko. Berasan. Pergaing nino. Ite. Ana. Nisidlit na kadlaw. Tagsa lang. Mayaos. Dagan dyan. Atas lambay kita. Kita na talambay na ni. Salam.
Marungag na eh. Na mga idol. Nahinay na mga idol. Oh, pagkabot sa kakilo. Ada na. Yan na mga idol. Karabalyas. Yan mga idol, karabalyas. Ku ora bonto. Pero bayag. Marantog. Inahan sa mga karabalyas. Wah, may pundok-pundok dire. Way pundok. Isda. Wala na. Bana mga idol. Pasilalim. Oh, yan na mga idol.
Panday ra itong butsoy. Iyaos po yun. Ang miyaos mo. Pag Walang isda mga idol. Pag-iwag. Pag-iwag na malagat ang taadagan. Samay. Kilo mga idol yung kuha namin. Pitsugin pa. Walang niya dito mga idol. Sino man, sino?
tag